Lab! Lab! Ah! Ari ko, dali! Dali! Saan pa rin magibuhat? Saan na? Na ako'y challenge ni mo ron. Saan pa rin palaki na po? Eh, challenge ako matiling nga. Sa ala nga, masigita anak sa kwarto. Magsigil na punta na dirag. Luok. Saan ang buhato ni mo? Kapilion, takani. Kung asa na, buta na kong kwarta. Kini, Ayun. 300 pesos. Di ako rin ako magpupunta sa kuan. Ah, syempre, kung ikaw makapili, Uy, bawi ay ha? Uy, buwi ay. Sa dayon. Unahon ngoro na tong kwan, Ang 100 sa, 100, ano mo na to, ha? Ang 100 sa una. Buta na ko diri, ha? Sige. Ay, buta na ko diri. Kung mabawaan mo ni mong asa lipita, daog ka, ha? So, kuan na na. Kumuha ni 100, ha? Ay, kabalo ko ana. Sige. Mas more na mo buhato di ay. Saan ni mo? Ano, giparo dili mo kitaan. Ay, karaan na kayo mong obra. Oy, nakita na ko ana. Ayun na kayo na. Ha? Bisa imo pa na ito'y tuyok. Apil pa na imong tuyok imong naong. Isa mo buko si iyo tutoy kang naong. Oo. Ano sa'yo magkakao? Kabalo ko ana. Nana, oh. Oo. Sige. Oh, asa talikod sa. Talikod sa. Ha? Ayo sa. Tilikasan mo nimo. Talikod sa. Basta ka ha. Basta kung ako'y makakuha. Ay, sayo ra kayo na. Bright kay ko ana lang. Karaan. Sige. Istorya, maro kay kang naong katimaan ka. So, tag-ana kung asa lipita. Ha? Eh, Ta, kuha niya. aptik lagi kag mata lagi. Alangan. Sinigurado na niya. Kuha niya. Kuha bawi ay. Hindi na napi Ye, bak. Napi palit sa init ang mukha. Ere. Wa, basta. Ye. Ay, basa ya po ni mong mata ay. Pamino na ko, anad na kayo mong mata ba? Kada kusuki ka manguot sa bulsa na ako. Bitaw ka ng... Ako ano na yun. Natin mapainit ugma. Kuha bawi ay. O, sige, kadua. Nalagay na yung kwarto. Talikod po, day. Talikod ba? Sa baran ni mo, hindi mo ka matalikod. Ay, sige, tubang sa. Ha? Bisa ko sa pa rin mong tuyok na lang. Kay bright kay nila. On gurigod lang. Harvard gurigod. Si Harvard. Asa? Oh. Asa mo dira, asa? Asa dira. Bili ko. Oh, asa ba? Tara. Grabe po ni mo timaan, oy. Yaman. Tara naman na mong obra. Ay, kabalo naman ko, anak. Way, asmain ba ha? Sino, di Basta, ka na. Naadi ako kutob. Usog kayo. Tugugan. Tug. Tara. Ang sa pari ay. Wala dira, oy. Salam ka, oy. Maruwa po ni mo, oy. Ay mo magusabon-sabon. Oops. May... Asa? Ay, asa? Kare! Talikod sabi! Biyan mo matay, mura magkagkuhan. Nanambal! Asa? Kare! Grabe yan po ni mo, oy. Nanambal! Sige, agpa, 42 anak, agpa! Ay! Sumunod na! Suka sa lugma! Tara! Uy, bawi ay ha! Sige. Kuhan kinatanan! Magkuhan ay kinatanan! Balay ni Inteng. Balay ni Inteng. Pagkuhan na nito sa gatos! Wala kay kinintos! Kinintos sa punoy! Gamaya po sa gatos! Eh, kada asal, kitakan, last. Kare! Biyan mo matay. Sa final na, final? Oh, final! Sige, final. Alipay na ka? Wala kay kwarta!